19 kasumaran. Kay para nato dako maghapon ug importansya ug valor ahandomon ang kusog sa katawhan. Naglanog ang singgit sa mga Sugboanon samtang nagmarcha sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo sayo sa buntag sa adlawng Martes, Pebrero 25 alang sa pagtimaan sa ika-39 ka tuig nga kasumaran sa makasaysayanong People Power Revolution sa tuig 1986 nga nakapalagpot sa pwesto sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. Bitbit ang ilang mga placards, padayong panawagan sa nagkadiyang progresibong grupo sa Sugbo ang katungod sa katawhan ug pagbatok sa Marcos Duterte administration. Usa kanila ang grupo sa Makabatanunan nga sakop sa Kabataan Party List. Ang second nominee sa Kabataan Party List, Jose Paulo Chavez, mingsaysay sa kamahinungdanon sa pakigbisog sa mga kabatanunan ug ingon man pakighiusa sa ubang sektor sa katilingban. Ang mga kabatanunan, dili jud mawa nila ang mga prinsipyo na gibitbit sa katong mga kabatanunan sa una sa EDSA People Power, no? Particularly kung naami makit-an na mga sayop, syempre among ibatok or we stand against it. And among pakigbisugan ang among mga katungod pod. And EDSA is a manifestation na if maghiusa lang jud tag tanan, we can achieve so many different things, including things na we thought were impossible. Ang pagtapol mismo sa isa ka diktador, karon we can change the system and we can make things better for the Filipinos if kita as youth makikhiusa ta sa uban na mga sektor. Gani ang 87 anyos nga martial law survivor nga si Attorney Dumoquito Barcenas gihanduraw ang nahitabong iligal nga pagdetener kaniya sulod sa 3 ka buwan tungod sa iyang pagpanalipot sa katungod sa mga tinun-an nga mirali sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo kaniadtong panahon sa martial law. I was defending student activists and demonstrators. Every time there were demonstrations, mass actions, and others, I would be at the forefront as lawyers, one of the lawyers. What was dangerous is that if during martial law, if you were considered subversive and you were living in the rural areas without any media people around, you will be salvaged. Dugang pa niya nga ang nahitabong revolusyon usa ka pagtulunan nga kinahanglang dili kalimtan sa matag Pilipino. You should be vigilant and militant. You should never forget the lessons of history. That it is not good to invest one man with total power, because usually power is always abused when exercised by one man. Usasab sa misaway sa pamilyang Marcos, mausikan hi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Sabado subay sa gipahigayong indignation rally sa mga supporters ni Duterte. Aso ni Digong, padayong gibaligya sa mga Marcos ang gold reserve sa nasod. Bisan og siya mismo ang nagmando sa pagpabalhin sa lawas sa diktador nga si Marcos Sr. ngadto sa libingan ng mga bayani niadtong siya pa ang naglingkod isip presidente sa nasod. Gikawat ni Marcos ang atong gold reserves. Mubitaw nang ni ako. Actually, suko ko. Sige na nagbaligya ang atong gold, hantod karon gamay na lang kaayo. So unsao na lang pagtindog ang atong ekonomiya pag-abot sa panahon, masirip nila nga wala na tay back up sa atong kwarta. Dugang niini, si Presidente Marcos Jr. padulong na sab kunong mahimong diktador sama siyang amahan, butang nga gihimakak sa Malacañang. And yet, gingnan tamo padung na siya sa pagka-diktator. Padung na siya dito, di na magbaling-baling. Kung si Barcenas ang pasultihon, dili kini motuo nga sundo ni BBM ang mga lakang ni Marcos Sr. President Marcos Jr. But the problem is he has no brains. I don't think he could impose martial law because the 1987 Constitution is very restrictive, unlike before. What could I say about the election of Marcos? I said this is a very strange country. After you expelled
Marcos and Imeldan sent in exile to Honolulu, I cannot explain why another Marcos has been elected. Apan bisan og wala pay kasiguraduhan ang mga mahitabo sa umaabot, gipahimugatan sa mga magtutudlo sama ni Professor Regine Lakibul sa Department of Political Science, University of San Carlos, ang kamahinungdanon sa pagtudlo sa kabatan-unan kabahin sa mga panghitabo sa kasaysayan sama sa martial law, aron dili na masubli pa ang mga sayop kaniadto. They always say that we have to move on with the past experience, and they always use the narrative that you were not there, so you don't know how it feels like. Your physical presence at that time is not necessary. There are a lot of references, true references, genuine references that we can go back to relieve the moments. And the very fact that we are able to enjoy our access to all informations karong mga panahona is but the output, the very result of the hardships that our forefathers, our parents from the past have exerted much effort to. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.